text na to karon sa Santiago 1:23. Nagingon siya, ang mamati sa iyang pulong apan dili matuman ini may sama sa usa ka tawo nga manamin o makakita sa iyang tinuod nga hitsura. So ngano mamati ang tao ay ngano mamati man ta. So matud pa sa pulong sa Ginoo sa Proverbs 19:20, i-summarize lang ako. Nag-ingon siya dito nga maalamon, di ba? Nag-ingon siya maalamon. So kinahanglan nga mamati ta sa pulong sa Dios. Kaya ang tao nga mamati sa iyang pulong maalamon. Apan ang katong dili mamati sa pulong sa Ginoo, motoy walay kaalam, walay maalamon, dili sila maalamon. Karon, for example, sa church, sa mga member, mamati sila. So, namati sila, pero naigo sila. Bato ka, monik kadalasan nga ang mga kasimbahanan, mawalang membro, anak kay gigo sila. Pero dili sila gigo nga personal nga ikaw na dito. So, mo na karon nga kadalasan nga simbahan mo ulig balay, mingo na sa pastor nga magigo man. Anak, pero dili na mao igsuon niya. Ang atuan kuno naon niya. Ang pulong sa Ginoo, ibutang nato dili sa dunggan ba nga ilapos-lapos dunggan. Di na mao igsuon. Basta atong hinundumi lang nga ang pulong maayo. Tapos mamati tag tinud-an ay tapos ibutang nato dili ilapos sa dunggan. 30 seconds. That's all. Wow! What a very inspiring message by Pastor Casey Dansigan.